Naitugang nga kusog para sa imong sakyanan sa Petron XCS. Nagpagas ko Petron XCS sa optimal fuel efficiency. Yes nga yes! Doon na ako, nak. Doon na ako sa Petron. Mupagas og XCS para engine protection. Whew. 3 benefits, 1 Petron XCS. Join Petron's Namamasco Points raffle promo. See poster for complete details. November 3 to December 31. Per number Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, sanglit ang tao, dili man buhion, pinagisapan lamang, kung dili ang tao buhion usab, pinagi sa espirituhanong mga pagtulunan nga kini iya sa Dios. Duha ka klase nga pagkaon nga para sa lawas, pagkaon nga para sa atong kalag. Ug ang pagkaon nga para sa atong kalag, gitudluan ta diha sa atong pagtuo o tinuhuan kon relihiyon. Ang isyu sa relihiyon atong nakuha, no? Ang iyang mensahe, ang iyang kaayuhan, labi na diha sa morality, apan naapod sa relihiyon diha ang makapalibog ug maoy nakapabahin-bahin natong mga anak sa Dios. Sanglit na bahin-bahin ta, so hagit kini sa matag usa kanato unsaon pag tukod o kung nakuha na ni, nawala lang, unsaon paghibalik, no? Sa kahiusahan nga ingnon talang gipakita, no, sa balaang kasulatan, humao kini ang kagustuhan sa atong Ginoong Hesukristo, no? Juan 17:11, sa dihang nag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo, niyahat siya sa langit, no, sa Amahan nga namulong, Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Usahon ta, no? Usahon ta diya sa pagtuo, no? Matud pa ni Apostol Pablo sa Efeso 4, sa kapagtuo o diha sa pag-institute o pagtukod o katilingban kung iglesia o simbahan sa atong Ginoong Hesukristo, diha ta niya hiusahon. Unang gitawag og communal, no, nga panaghiusa, katilingbanon nga panaghiusa, no? Wa man gyud pod siguro nangandoy og panagbahin-bahin, no? Gusto gyud ta og panaghiusa. Pero lamang siguro na kaligtaan lang nato og unsa gyud ning panaghiusa nga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Kini bang panagbahin-bahin nato sa pagtuo nga managlahi ang atong ginaisip nga leader? Okay lang ba na, no? Nga lain-lain tag mga denominasyon? Total, usa raman ang atong Ginoo, usa raman ang pagtuo. Hinoon, naaman po'y katamis ng kanang dili ta
ingnon talang kanang sagdan lang na, no? Okay. O kung sa'y pagtuo nga gusto sa atong isig kaingon, unsa po'y pagtuo sa uban, lahi-lahi. Napon na say beauty, no? Kana bang ingon sila nga way hilabtanay, no? Dili maghisgot og kanang pagtulunan sa laing grupo nga maoy makapahagit na hinoon sa ilang kasuko, mamugna na, matukod na ng mga biases, no? Pero mga igsuon, mga tinahod nga tigpaminaw, mga viewers, diri sa Biblia, no, di naman na ikatingala kay nasulat na nga mahitabo gyud na. Okay. So, diri ta sa mga isyu padayon ta sa pagpatinaw ninyo mahitungod sa bersyon Katoliko nga pagtuo. Nga mo'y gituhuan ni Veritas nga naa diri ang fullness of the truth, no. Dili ko muingon nga sa ubang mga pundok sa tinuhuan wala sila'y truth, no? Di ko muingon nga wala sila'y truth. Naa gihapon ang truth kanila, no? Naay truth nga gihawiran sa mga igsuo na tong born again, naay truth nga nahawiran usab sa ato mga igsuong protestante, Sabadista, INC, MCGI ni Eliseo Soriano, naapod sila'y truth. Pero ang fullness of the truth, no, ang tibuok nga kamatuoran, siyempre, anaa sa matuod nga simbahan kung iglesia nga gitukod ni Kristo. Sa unang Timoteo 3:15 nagingon si San Pablo, ang iglesia, no, ang ambot pasabot ang original, ang iglesia, ang balay sa Dios, mao ang iglesia sa buhi nga Dios, no? Ang iglesia sa Dios. Ang kapunungan nga gitukod ni Hesukristo iya kining gisugdan diri sa New Testament nga kini gisaaran nga kini usa ka lig-on nga katilingban, no? Bisan gani kuno hanggang haan sa Hades dili makabuntog niini. Sa to pa magapadayon ni. O kini na puno po ni sa mga kana ba mga pangutana, mga objeksyon gani ako usa, no? Nakapangutana ko ni adto kung tinuod ba yun ning Katoliko, no? Sa ako nang giingon ninyo, hapit ko magbalhin-balhin og mga laing pundok sa tinuhuan, hapit ko ma-INC, hapit ko ma-Sabadista katong Armstrong version. Pero sa tanto-tanto na kong timbang-timbang, paminaw, pikas-pikas, dili man tabayas, naka-desider ko, nakaingon ko nga ang fullness of the truth na agyod sa original church nga gisugdan sa atong Ginoong Hesukristo. Now, kung muingon ko tag Katoliko, makasigurado ko sa ako na ning discernment, no? Labi na kung ato bang questionon ni, ang ubang mga pundok gud natay tao nga makaingon ta nga responsable, no? Na responsable nga namugna natukod ka ng mga grupuha. For example, katong grupo nga gisugdan ni Felix Manalo. Makaingon yun ta nga siya mo ay gatukod tungod kay siya may gasugod. Hindi ba? Kining sa Sabadista pod nga Ellen White version, makaingon ta nga si Ellen White po. O sa akong nahibaw-an gani kanang katong grupo ni Ellen White, no, actually si Ellen White yun ang background sa atong nahibaw-an. Ang iyag yung nahibaw-an nato nga iyag yung background, ang una yun niyang tinuhuan, sakop sila, no, ang ilang pamilya sa iyang ginikana, no, sa Methodist Church, no, sa tupa protestante. Dayon, kung wa ko malimot, mga 1840s ba to, 1844 ba, si Ellen White na-influence pod o naka-paminaw-minaw pod, na-influence pod sa kining grupo na ni kato ni Miller, William Miller. Gani, no, kung kinsa ninyo naka-research og maayo ni William Miller, no, gusto ko makakita sa iyang mga teaching, no, kung nagtudlo ba yun, nasa mga basahon ba nga gatudlo nga nag-emphasize, no, nagpahimug at anang paglihi og 7th-day Sabbath, no. Kay sa akong nahibaw-an kato si William Miller o na mo ingon nga baptist ko no to. Ingon ni nana. So nangita ko og mga writings ba gyud ba nga
unsa kayo gipanudlo ni Miller, no? William Miller, no? Ang uban moingon nga nagkana gyung gipasiugda gyud kuno kanang Sabado, pero nangita gyud ko kanang evidence gyud ba og unsa gyud tibuok ang gipudlo ni Miller. Sa ako lang nahibaw-an nga si Miller gatagna-tagna to. O gatagna-tagna. Unya nay mga tagna siya nga wala matuman. Wa mga tuman. Dayon kini si Ellen White nga na-influence pod ni Miller, no, sa iyang pagpanudlo, di nabugnaw. Nawad-an o kana bang kadasig. Gani sa akong nahibawan kana galing saksi niyo ba pod ng background ana gikan ra pod ana sa 70 Adventist o kaning grupuha kay daghan manggong nangabugnaw sa wali ni Miller tungod lagi anang magtagna-tagna nga di matuman. So og usa sa ni ingon ta lang ni diretso na to nga ni Hawa diha o ni Siak. Kato si Ellen White og nakatukod siya iyang grupo nga kining gitawag og Seventh-day Adventist na karon. Oo. Nya niadto nang kung wa ko malimot sa akong nabasa 1863. Kay katong kung wa ko malimot katong disappointment gali nga tuig anang grupuhan ni Miller na 1844 katubang na kuan dito nga nagtagna siya wa matuman, so daghang nangaluya ato nga mga followers. Og usa si Ellen White og sa iyang pagbasa-basa pud sa Biblia naapod sa iyang kaugalingong mga nasabtan og usa na niini kining kalanon og kining mahitungod sa seventh day Sabat. Okay, igpapahulay kinaaman as Biblia, so iyan ang gi gani para nako gibangon gibangon na kay kinigong paglihi og Sabat nga Saturday, Sabado. Kung tanaw na to sa church history, sa mga unang siglo dili pa kayo klaro, apan diha sa ikaduha, ikatulo nga siglo, no, sa tradisyon, no, dili diha ingon sa nasulat diha sa Biblia kay dili man good explicit sa Biblia nganong na Sunday na, nganong na Domingo na, no. Pero sa tradisyon klaro na, no. Now, ang uban mo, bisan gani ang mga Sabadista mo, ingon sila nga kanang paglihi og Domingo na anas tradisyon giklaro. Wala na sa Biblia. No? Sa Biblia, di ginato mabasa gyud nga gibalhin sa Domingo ang kanang espesyal nga adlaw sa pagsimba. Pero naalay mga implication. No? Implication. Pero sa mga ubang suwat na nga, wa na nato gi-appeal diri sa Biblia, diha gipangklaro sama sa suwat ni Obispo Ignacio, nga disipulo ni San Juan, ni Polycarp. Diha gipang tudlo o ganong na Domingo na, no, gipahimugatan ang adlaw sa kinibang pagkabanhaw. Pagkabanhaw. Ay matud pa ni San Pablo, kung wa lagi kuno mabanhaw si Kristo, kawang lang ang atong pagtuo, no? So nahimong espesyal sa Kristyanismo ang adlaw sa pagkabanhaw. Nakaron ang mga issue god sa atong pagtukong ato gyung tukion pag-ayo sama ni ining mga kasaulugan nato ron, no, nga moingon ang uban nato mga igsuon nga Katoliko layo kay nas tinuod kay daghan kay na mga practices nga di nimo makaplagan sa Biblia. So kay dili makaplagan sa Biblia, so dili na mao ang matuod. So dili na ba lantawon ba ang history sa Katoliko nga gasugod yun sa unang siglo panahon yun ni Kristo? Tungod sa iyang mga kini dili man yun siya pagsimang development, no? Kalambuan. Ang iglesia gud nga gitukod ni Kristo dili nimo na maingon nga og unsay dagway sa pagsugod nga mao ra gihapon na ang hitsura, mao ra ang dagway inig tubo na. Natural mulambo na, iniglambo na, dili na naing nimo ingnon nga adit na mao kay nilambo naman. Mura man gud kag ingnana ba, no? Panlitan, no? Ako sa ingon sa akong ginikanan sa bata pa kuno ko, no? Bata pa kuno ko, hamis kay akong naong puti. Oh, hamis kay nung wala pa'y buslot-buslot. Okay, wala pa may bugas-bugas, no? Oo. Pag dako na ko, nag-edad ko high school dito na nagsugod og pangabuho akong naong. Oh, kay kibugas-bugas na ko, so ako pong turuson. Moto nga buslot-buslot dito akong naong. So sa pagkadako na ko nga naanay buho akong naong din mo aksyon nag itom-itom kay sige bulad sa init,
Now, makaingon ba ka nga, ako dili na ko si Silbert, katong sa bata pa nga, walay bugas-bugas, hamis ang naong. Kaingon ba ka nga, katong Silbert nga nataon niya itong 1970, nga hamis kay naong, wa na to karon. Kay kung moingon ka nga mauna karon ka nang tig-announce diha, nag-alias og Veritas, kung mauna, dili naman, lahi naman ang itsura. Di naman na mapanag-ing katong bata pa siya. So, naagid siya yung mga kausaban. Pero di ka makaingon nga, dili ko katong Silbert nga gipakatao sa kong inahan, o imong itandi karon kay na lahi naman ni dako naman. Dili ka kaingon, ana. Ako ra gihapon si Silbert lamang ni dako na. O sa kahibalo po siguro ni saka na. So ingon ana, ang iglesia nga gitukod ni Kristo, dili nimo na maingon nga ako mo karon na lambo na kayo ang kinigaling ministerial na anang eskwela panahon sa ni Kristo gani tudlo ra man to niya gipang appointment diretso tong iyang mga ministro, no? Di pares karon nga di gyud ka mapari, di gyud ka ministro kung di ka eskwela. Di ba? Sumingon ba ka nga dili na ni tinuod ron kay organized na mag-ayos, na di pa man kay to organize. Dili ingon ana, no? So, bisan gani ang mga dili Katoliko, galambo man po na sila na may ilang gibuhat ron nga wala pa panahon sa mga apostoles. Diba? Mingon sila nga, Katoliko, na Pasko ra ba ron, no? Na December 25, na mga party ron, sa ulog o Christmas, panahon sa mga apostol, wala man sila ana. Wala bitaw. Pero ang pangutana, kana bang Christmas nato ron? Ma-invalid ba na siya? Nga kasaulugan, tungod lang kay wala pa na sa pagsugod. Para sa nas pag-ingon nga, ang mga apostol sa una magsangya, wala pa'y loudspeaker, wala pa'y microphone, wala pa'y internet. No? Siguro kung ma-imagine ako, kung magsangyaw sila, sagit-sagit yun, labi nagdaghang tao, kay kung maginahinay, di madunggan. Ang makadungog, katurang naas dool. Di ba? So, atong sluyo, na mo reklamo yun, kuskang tingog! So, magsagit-sagit siguro sila magsangyaw. Di ba? Muingon ba karon nga, karon wa agyoy nakatuman kay lahi naman ron magsangyaw, class na kayo, internet na radio station na. Si Veritas mag-istorya, naara sa announcer's booth, nga walay kauban, pero ang yang tingog, madungog sa daghan. Di ba? So, dili na ni tinuod ng mga grupo ron kay wa mapareha sa una kay sa una. Simple raman to. Di ba? So, yun na, no? Sa Juan 14:12, no? Juan 14:12, unsay giingon sa atong Ginoong Hesukristo? Unsay giingon sa atong Ginoong Hesukristo? Kinsa tong gustong mahimong akong tinun-an, magbuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siya labaw pa niini, kay mo adto naman ko balik sa akong amahan. Ambot niya ipasabot nga, di man ko siya magdugay o pagpakikuban niya diri. No? Pila raman to? 3 ka tuig? Pila to? Pila ra to? Kahigayon. Balik na siya kasagikan kay mo may nasuwat. No? Balik siya. Kay ang patiwason og patiwason og kining bugtaw aning gingharian na mga kuan naman, mga tinun-an naman katong nangahimong apostol, ang mga apostol pod nag-appoint, nagpili pog ilang mga successor na mao na atong mga obispo ron, then gi-extend pod sa mga kaparian. So sila na ang nagparayon nga mga ministerial priest, no, nato mga pari nato, kardinal, obispo, then ay universal pastor, successor sa office ni Peter, St. Peter, holder of the keys, no? Ang prime minister, no, sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ayun na, no? So, mao na sila na ang nagpadayon. Organized na, no? Gani kining pagpili nato kung mabakante ng katungdanan ni San Pedro, nag-evolve man na, naglambo man na. Moingon na baka kay di na tinuod kay galambo na kung gamito ninyo na nga argument na maigo pud mo apil. Ano man, sample, ang panahon sa mga apostoles, ang ilang kasulatan sa una nga kanang nahuman na nga mo ilang kutlo-kutloon nga naana katong Old Testament. Wala pa'y compilation sa New Testament kay ang mga apostol wala gali gadungan og sulat.
Din wala pa ma-compile, din wala pa mahashasi og unsa ray apil sa New Testament. Nga sa record gani sa history, mga obispong Katoliko ramang gahashas ana. Nag-compile, nagdesisyon, pila lang ang atong New Testament, official list sa New Testament. Kay panahon sa mga apostol, wala pa sila nakahimo ana oy. No? Ang mga apostol kung magdesisyon ganig baruganan, ipaagi nag-council sama atong Council of Jerusalem. Bisag unsa na tug bali-bali sa Council of Jerusalem, wa gyud sila mag-ingon nga ang New Testament inspired word of God, 27 books lang. Wala pa na nila gisulti dito. Kung mag-research ka sa history, pagkadaghang sinulat ang mga Kristiyanos, nato Shepherds of Hermas, katong Didache, sulat ng Kristiyano to, napay pagkadaghang basahon ang gisulat sa mga Kristiyanos, pero ang gideklarar gyud sa mga obispo kinirang 27. Ang pangutana nganong mutuo man ta nga 27 lang ang atong official list sa New Testament kung wa ta mosalig sa authority sa mga obispo. Bitaw mo nang niingon ko, ako ra po ning kinopya, dili gyud ako may original ani. Ay ha ta mo believe, no, logic ay ha ta mo tuo nga ang inspired word of God sa New Testament, di sa ko mohiskot og old kay medyo bangi man ta diha. Ang Amos Katoliko 73, inyo 60, kuan lang 49. Padili 49 plus sa mao lagi labaw man mig 7 ka libro, gani kay di man ta parehas og Old Testament. Pero ang New Testament parehas ra gyud ta, di ba? Pangpangutana kinsay nga desisyon ana nga 27 books lang ang New Testament. Pangitaay kuno kog bersikulo sa Biblia nga naay apostol o bisan a propeta ba o sinugo sa Dios. Nga nag-ingon nga 27 lang ang inspired word of God sa New Testament. Pangita mo ebidensya o nganong na 27 na. Apostol ba ang gasulti ana? Nahitabo ba sa Council of Jerusalem ang pagdesisyon ana? No. Sa akong nahibaw-an kanang pag-ingon nga 27 books lang ang New Testament, mga council sa mga obispong Katoliko na. Una gyud sa akong nahibaw-an 381 AD. Council of Rome. Dayon gidasunan na katong klaro yung nahibaw-an ako katong sa Council of Hippo, 393 AD. Council of Hippo. Mga obispong Katoliko gihapon nga tigom, nga council. Then, gidasunan na po sa Council of Carthage, 397. Kana nga mga council mo gaingon nga, oy, ang atong bagong testamento, 27 lang. Unya, nituo ang mga protestante, sabadista, tanan, nituo ana. Ang pangutana, nga nituo mo ana? Nga mga obispo na may gaingon ana. So, sa logic, before we believe ana, ay hata mo tuo nga 27 books lang ang New Testament ato sang tuhuan nga ang mga obispo na ay authority sa pag-declare ana. Ano man? Nagyun sa ninyo pagsiguro be, na nakapangutana mo sa Ginoo, unabay anghel sa Ginoo nga nakikistorya ninyo nga, isultian mo ana nga 27? No. Mga council nga Katoliko sa mga obispo mo'y gaingon ana din inyo pong gisunod, mituo po mo ana. Ay haunta mo mutuo ana, no logic. Tuhui sa ninyo nga ang mga obispong Katoliko na ay authority sa pagdesisyon o sa pagdeklarar ana. Asa magikag authority ang mga obispo nga kinahanglan mo salig kita ana. Una, ang mga apostol may unang gitagaan ana. Unsa nang gahuma, unsa nang otoritiha, unsay tawag ana, no? Pwede na to natawgon og binding and loosing authority. Kanang nasa Mateo 18:18, katong giingon sa Ginoo sa unang mga katong magisterium, no? Ang mga apostol, giingnan. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot diri sa yuta, itugot nako sa langit. Sa English na sa King James, binding and loosing. What you bind and loose, you bind og loose pod sa langit. Actually, gahom na authority na sa Dios, iyang gipahawiran pod sa iyang mga ministro diri sa yuta. Iyang mga officials. Di ba? Una, mga apostol.
ang uban gali mga apostol raw way labot mga obispo, ang authority sa mga obispo gikan na sa mga apostol. Ila nang nasunod pinagi og ordination. Ay kung ang ubang grupo walay ordination pagpasa-pasa og authority. Pero ang legitimate successor sa mga apostol, mga obispo, makita nimo na sa apostolic succession. Kanang ubang pundok, gabot-buot ra man na sila, no? Himo ra man na sila ilaw, wa man gi connection sa mga apostol. So mao na, no? Wa naman ko igong panahon ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon, no? Okay. Hangtod sa sunod na tong banag-uban, no? Sa kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac adunay germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa biste sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac.